unsa ka kamalong taron? Sama sa kalig-on sa haligi nga dili matayog sa magnitude 6? Sama ka baskog sa boksingero nga moabot sa round 12? Unsa pod kaha ka kamalong taron nga mahuman ang pagtambal batok sa tuberculosis? Magdepende sa klase sa Mycobacterium tuberculosis nga imong nahanggab. Posible nga mulungtad og 6 ka bulan hangtod usa ka tuig alang sa drug-susceptible TB. Ang klase sa TB nga maayo dayon pinaagi sa tambal o first-line drugs. Samtang mulungtad og 9 ka bulan hangtod 2 ka tuig na pagtambal batok sa drug-resistant TB, ang mas grabe nga klase sa TB. Matambalan ang TB, apan kinahanglan adlaw-adlaw ang imong pagtumar sa tambal sa gitakna nga oras o sa gitambag sa imong doktor. Kung dunay masinati nga mga side effects sama sa pagkalipong, pagsuka o pagpangatol, ipahibalo sa imong treatment partner, nurse o doktor. Matambalan ang mga side effects, maong ayaw kawala sa imong paglaom, ayaw pagbuhi. Mapamatud-an nimo sa imong kaugalingon ug sa mga pinangga nimo sa kinabuhi kung unsa ka kalig-on. Aron TB-free, ayaw lat-angi ang pagtambal, palig-una ang imong pagsalig.